Bulang Domingo, may buntag na tanan. Ikatulong nga Domingo sa pagabanhaw. Nadungog sa Ebanghelyo karon kining sugilanon sa duha ka tinud-an nga namiya sa Jerusalem. Padulong sila sa Emmaus. Apan diha sa ila padulong ang Ginoo nga nabanhaw niuban kanila diha sa daplin nga dalan. Sa laing daplin, apan wala nila siya nailhidayon. Mao kini ang atong pamalandong. Focus kita sa tulo lamang ka punto: frustration, restoration, o mission. Sa atong mga human behavior, pattern ka na, ngog naay problema, kasagaran nato, mulikay. Nakanang gitawag to withdrawal and alienation as an easy way out to solve the problem. Ang uban, kung naay problema, ug di mulakaw, magpakahubog, magbisyo, aron mawa ang ilang problema. Pero nagdugang lamang sila sa mga problema. That is an act of selfishness and cowardice to evade instead of facing your problem. Mao kanang usa sa gitawag natong neurosis to escape the truth of existential suffering. Nga imbis imong katubangon, imong hinuong likayan, imong biyaan. Kung igsuon sa atong kinabuhi, muhimo ta ni ana, gumikan sa daghan nato mga kapildihan o kapakyasan sa kinabuhi. Frustration. Mulikay tagtao, mulikay tagkatalingban. We live in isolation because of our frustration nga gihatag sa mga tao kanato. O maybe because of our personal stories. Daghan tay mga listahan sa mga kapakyasan. Damgo anatuman, ang atong kinabuhi, bisan sa naningkamot, way kausaban, way kalambuan, frustrated kayo ta. Napakyas ang atong mga relasyon, ang atong business ni down, atong mga career o profession, o di ba kaha sa kawadon, kapobrihon, o di ba kaha sa ato ang mga painful memories of the past. Naghuna-huna ta sa mga tao nga naghatag ng lamang nato og kasakit sa itong kinabuhi. Again, too much pain, too much frustration. Usahay mag-frustrated ta sa usahay sa ito ang mga isikatao, nga bisan usahaw na ito papakitag maayo, ang ihatag nato kadautan. Kung unsa rin himog maayo, libakon, istoryahag di mao. Frustrating kayo na. Usahay makaingon ta nga mas maayo di ayo dinautan na lang ta kay mauro maghihapon. Magminatarong ka, maayo ka dagtao o dili, libakon na makakasakatapusan. Dauton ka sa katapusan. Again, that is also our frustration. May igsoon tinuod, we had a lot of pain and frustrations, a litany of frustrations, endless list of frustration. Nga usahay maghikaw sa itong kalipay sa itong kinabuhi. O again, our immediate reaction is withdrawal, alienation. Mao kana, ang nahitabo, sa duha ka tinun-an, nganong namiya sila sa Jerusalem, walking in the wrong path. Kaya diya sa Jerusalem is the source of their frustration. Mao kana, ang duha ka tinun-an, si Cleopas, o kadunay usa ka tawo nga wala nganli. And maybe because kanang ikaduha nga kauban niya, kita kana karon. Mga tinun-an sa Ginoo. Mao pa rin ang nasinati nila sa ilahang kinabuhi ning duha ka tinun-an. Nganong namiya sa Jerusalem because of their failure, the feeling of kanang gitawag to kapakyasan of all their expectations. Ang ilang mga damgo wala natuman.
Their beautiful dream of Jesus as a glorious and powerful king, a vector, turned out to be a nightmare. Pagipatay lamang si Jesus. Ang mga rabay nagtudlo kanila nga usa ka Mesiyas will live forever, 1,000 years. Pero si Kristo gipatay at the age of 33 years old. So all their hopes had crumbled. Ni collapse ang ilang mga gitawag nato og damgo paglaom. Again, they thought that Jesus of Nazareth was the Messiah of their dreams, who would rally them to victory for justice and freedom. They look at Jesus as a wise man, a revolutionary who changed the heart of many people with his message of love and forgiveness and peace. But at the end, they saw the brutal death of Jesus on the cross, powerless and helpless. Kinsa di ma-frustrated? Kinsa dili masagmoyo? Kinsa dili makabati o kapildihan? Nga imong gilauman, butal, mangtas na kamatayon sa krus? Mao kana ang kasagmuyo sa duha. They are leaving Jerusalem behind. They are going to Emmaus. They are going to a wrong path, a wrong direction. Nga imbis na tumangon nila ang kasakit, ning biya hinuon sila. That is a pattern of human behavior. But, ikaduha nga punto, restoration. Giyon sa mga pagbalik sa Ginoo, unsa may gibalik sa Ginoo ang paglaom, restoration of hope. Again, mga igsoon, all that is needed to change the mood of life story of these two disciples is to recognize the presence of the risen Lord walking alongside with them. But they failed to recognize at first because of their pain and frustrations they experienced. Yun sa man ni Kristo pag-explain, yun sa niya pagbalik ang paglaom nga nangahugmo diha sa duha ka tinun-an on their way to Emmaus. Duha lang yun. Explaining the scriptures, at the same time, reminding them of their intimate secret. Karon, gisultian kita sa Ebanghelyo nga si Kristo naa niya ang burden of proof to prove nga siya ang Mesiyas bisan gipatay. Iya gisultian gipamduman mga buang mo. Moingon ang mga buang wala pasabot ka buang. Kada mga tao nga wala sa saktong pangunahuna feeling buang. Tungod kay kanunay mo explain ang Ginoo nga siya is the ultimate fulfillment sa tanang mga balaod ni Moises, sa tanang mga propeta, sa tanang mga salmo, ang gisgutan sa balaan nga kasulatan nagpunting ni Kristo. Sa iyang kamatayon siya pagabanhaw, pero wala yun gihapon nakatuo ni ini ang iyahang mga tinunan. Pero nabuka ang ilang mga mata, nakaamgo sila nga si Kristo ni katong nabanhaw when Jesus shared their intimate secret. Unsa may intimate secret? Karang mag-uyab ba? Pareho sa salida nga ghost, makaibaw ka nga imo ng uyab kay namo mga intimate secret nga kamuray na sayon. The same is true with Jesus. The only way to open the eyes of these two disciples is to share the intimate secret of breaking the bread. Pagpikas-pikas sa pan. Nabuka ang ilang mga mata. Ug dinhi ato makita mga igsoon how Jesus restored their hope nga nangapalong diya sa kasing-kasing. Nisulti kini mga tinuan sa pagkita di nawadawa si Kristo sa tubangan. Dili ba murag adunay kalayo nga nagsigas sa kasing-kasing? Sulod sa kasing-kasing samtang siya nagpatinaw kanato may tungkol sa kasulatan samtang diya sa dalan.
We should not miss the dramatic transition here in this gospel reading. From mourning to joy, from defeat to victory, from oblivion to revelation, from depression to excitement, from fear to courage, and from death to life. Mo kini ang Ginoo. Dili siya gustong mabilin ta diya sa mga kasubaanan o frustration. Naingkamot gyud siya nga iyang ulion, balikon pag-usab ang mga kalayo sa paglaom mga nakapalong sa kasing-kasing. That is how Jesus restore their hope. The frustration, the restoration of hope, and the mission. Last point. Mga igsoon, kini si San Lucas, adunay mga komentarista nga nagsulti, nga samtang iya kini gihimo, gisulat kining Road to Emmaus, he is relating this incident to the Garden of Eden, to the story about the fall of man, ang pagkahagbong sa tao sa sala. In what way? Mao kini ang nitabo. Tanawa ang pattern. Dito sa Eden, adunay daw ka tao. Ngayiganan og adan og iba, partner. They are walking also in the wrong direction when they eat the forbidden fruit. Because of the bad meal, nabukaw sa ilang mga mata. Sa kaulawan, the shame and the guilt, they open their eyes realizing their nakedness. Tungod kay ning supak man sila sa Ginoo. Again, opposing the commands of God, going to the opposite direction. Apan ang Ginoo, bisan pa man nga sila ni supak, ning lakaw ang Ginoo diha sa Eden, sa paraiso. Nangita nila, asa man kamo. Nagtago ang duha. Tungod kay nabukas ang ilang mga mata sa kaulawan. Nga hubog na sila. Sa Yahweh, nangita nila. Niuban kanila, nilakaw diha kanila, nangita diha sa paraiso, asa ra ang iyang mga binuhat. Now, the same pattern nahitabo diha sa Road to Emmaus. There are two disciples also walking in the wrong direction. Kay nga imbis nga mabilin sa Jerusalem, nilakaw sila, ning supak silahang pagtuo tungkol sa frustration. Duha ka tao, apan naabli usab ang ilang mga mata after eating with the good meal. Dito sa Eden, ang unang ginikanan, nabuka ilang mata tungkol sa bad meal, eating the forbidden fruit. O tungkol niya nabuka ilang mga mata sa kaulawan, nining tungura, after Jesus broke the bread, naabli usab ilang mga mata, apan nakakita sila sa presensya o tahas o misyon sa nabanhaw nga Ginoo. Kinaday ko nung gitawag nato og the Emmaus, the Road to Emmaus is the restoration of Eden, the reversal of the errant path sa tao nga mubiya gyud kun unsay mga problema og gitawag nato og sala, biyaan, talikdan. Imagine nining pangalahuna ang Ginoo kung si Yahweh nangita, naglakaw-lakaw dito sa tanaman sa paraiso, nangita sa iya mga binuhat kada kasala niya. Sa Road to Emmaus, si Kristo, it seems nga siya ang nagtago. Wala siya ilhadayon sa duha ka buok. Ngano man gumikan sa sala. Ang sala nagtago sa kamatuoran. Apan sa diya nabuka ilang mata, ila nakita nga si Kristo nga nabanhaw, nakiguban di ay kanila. O tungod niini, ning balik sila sa Jerusalem, aron pagsulti sa iyang mga tinun-an usab, kauban ni Kristo, nga nabanhaw ang Ginoo.
Jerusalem is always the center of activity. That is where salvation is happening. When these two disciples ningbiya sa Jerusalem, in a way, they're also escaping the salvation brought by God in Jerusalem. Pero ang Ginoo, niuban yun silang panaw sa Emmaus, gipabalik yun sila. Kaya away from God, if you go in the wrong path and directions of life away from God, you gain nothing but condemnation and death. Balik sa Jerusalem, kaya tuwa dito ang kaluwasan. Tinuod, mao ka na itong mission sa itong kinabuhi. Kaya ang tanan nga nakasinati sa presensya sa naman ng Ginoo, importante na nila ang kanunay nga misyon sa nakasing-kasing to become a living witnesses of the risen Lord ngadto sa katawhan o sa kalibutan. There is a world, the world needs us. A world needs to be won for Christ. Don't leave Jerusalem behind. Be a living witness to Christ. Ingna ang mga katawhan sa ilang mga frustration at kapildihan nga wala ka kita pasagdi sa Ginoo. Giubanan kita sa Dios nga nabanhaw all the way sa ato ang kinabuhi. Remember, the last reflection point is the footprints in the sun. You remember this famous reflection. Usa ka tao nagdamgo usa gabi niya na nga damgo siya nga siya o ang Ginoo naglakaw sa baybayon sa kadlaw niya na. Og samtang nalakaw siya, nakita niya diha sa kapanganuran ang mga pangitabo sa iyang kinabuhi. Og sa iya sa pagdamgo, nalakaw siya uban sa Ginoo sa baybayon, iyang nambuhan nga adunay duha ka parisan sa tunob ang iya nakita diha sa baybayon. Sa diha nga ang katapusan nga pangitabo siya kinabuhi, nakita niya sa kapanganuran, mibalik lantaw siya sa mga tunob niya sa baybayon. He looked back at the footprints in the sun. Ug iyahang na hibaw-an sa iya pagbalik lantaw, natinga siya. Duha man to kaparisan nga tunob sa baybayon. Ang usa iya ni Kristo, ang usa iya sa tao nga dagdamgo. Pagtanaw niya, nganong usa naman kaparisan sa tunob. Nakasabok din niya o nakapasubo. Nisulti siya, nangutanag niya sa Ginoo. Ginoo, niingon ka nga kung ako makaukom sa pagsunod kanimo, imo kong ubanan all the way. Pero nga naman, nga sa pagbalik lantaw sa pagitabo sa kinabuhi, nganong usa naman ka tunob, usa ka parisan ka tunob nakita daw sa baybayon. Ug nahitabo ra bagay kini sa panahon sa akong kalisdanan, kapaitan, kasakitan, kawadon. Kana ba pagsamot Ginoo nga imo kong gibiyaan sa panahon sa akong kalisdanan? Unsay gitubag sa Ginoo? Anak, pinangga kong anak, gigugma ko ikaw, ug wala ko ikaw biyae. Sa mga panahon nga ikaw, imo makita lamang ang usa ka parisan sa tunob diha sa baybayon. Kana nagpasabot, nga ako kanang gisapnay sa akong mga kamot. Ang mga tunob diha sa baybayon, di la imuha, ako na kana. Kaya ako kanang gisapnay sa akong mga kamot, sa imong kalisdanan. And that should be our mission, to tell the whole world that Jesus is never abandoning us to frustration and pain and suffering. The risen Lord is always there for us to give us hope and to tell others about His secret, intimate secret with us. Na bisan di nato mo siya makita, panaas siya ng uban, isip na banhaw, ni uban sa tong panaw,
sa kinabuhi.